12, versikulo 12. Ano na to nga version natin murag sa King James ang sugya pa nga version. Pinadayag. Okay, buhat pinadayag 14 versikulo 12. Kapitulo 18 versikulo 25-26. Okay. Sige laga iman unya basahan na yon. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw niining bato pagkatukuron ko ang akong iglesia o ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Naay pangalan gang ang gitukod nga iglesia wala. Wala no. Sultihan ko ikaw si Pedro ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia. Wala pangalan, gi-describe lang. Ang just gi-describe na bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Sa ato pa kining nga tinuuhan nga gitukod ni Kristo lig-on. Pero dili sa literally nga gitug-an ang pangalan. Ang tinuuhan sa Dios daghang mga debate nga nahitabo. Wala koy mudaog nga naman kay og mobalik na gani diha. Wa gi totally pangalan ang gitukod nga iglesia. Giingon lang nga bisan ang kamatayon dili makabuntog nagpasabot nga kini iglesia lig-on ni siya. Lig-on. Iandan ko gandaan while atong basahon dito ang Exodus 31:18 kay human dito balik na punta diha. Exodus 31:18. Okay, Ma'am Silen, atong basahon din sa imong naandam. 38:25-26. Siya gikatun-an mahitungod sa dalan sa Ginoo. O maingon nga madasigon man siya sa espiritu. Siya nagsulti o nanudlog sa sibo gayon nga paagi ni Jesus. Bisan tuod nga ang bautismo nga iyahang nasinati maura ang pangbuhan. Kung dito sa sinaguga. Simbahan ni siya sinaguga. Siya misukod sa pagsulti nga masaligon kayo. Apan sa Nauna niya nga tama lagi kay ni kay masaligon kay siya. apan sa pagkadungog kaniya ni Priscilla o ni Aquila, siya ilang gidala sa ila ug kaniya ang gitinguhan sa Dios ilang gisaysay sa labi pang sibo gayon. Naa di tinuuhan ang Dios. Pero dili rason ang litra por litra nga pangalan kung dili ilang gisaysay kaniya ang tinuuhan sa Dios sa labing sibo pagayon. Si Apolos, wala siya. Existing na siya. Pero doon na pagidi ay labing sibo nga pagsaysay sa tinuuhan sa Dios dili kay mabasa lang nga mura ni kung dili isaysay di ay. Karon 14 versikulo 12 sa pinadayag, Ma'am Dis pareho ko. Ani-ani ini ang agda alang sa pagkamahinan puso sa mga balaan, sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios, ug sa tinuuhan ni Jesus. Anyara, unsa di ang tinuuhan ni Jesus? Nagbantay sa sugo. Unya gilitok yun og sa tinuuhan ni Jesus. Ang tinuuhan ni Jesus wala ginganlan pero ginganlan. Ani-ani ini ang agda sa pagkaminato sa mga balaan. Unang ang kini nga tema, ako ni siyang giluhan og triple B. Nga naman, atong hisgutan ron ang ilhanan, ang tulo ka, ang sa pagkabalaan. Kay kini di ay nga iglesia gitukod ni Kristo, dili ni sa karatula, kung dili sa sulod ni. Nga naman, kay kining bato nga iyang gitukuran, mauning bato nga gisulatan sa langit ng amahan. Atong basahon na, 31 versikulo 18 sa Exodus. Ug gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pagkigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang Mateo City 21. daluha ka papan sa pagpamatuod mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Tama? Kadto ni ang bato nga gitukuran ni Kristo sa iglesia niya nga wala ginganlan, mao din ang gisulatan sa tudlo sa iyang langit ng amahan. Kadtong bato na unsay nasulod dito? Kadtong gibutangan sa Ten Commandments. Mo ni wa masabtis uban nga nagsigig lang tugi unya wala nila tan-awa kung unsay naa sa sulod. Muna sa kung gingon na
nga ang mangga na ay panit. So ang panit mangga na. Pero ang ang unod gud sa mangga. Sige pastor, yan, dito siya nag-declare, dito po gisulat si ang Papa ang Ten Commandments. Oh, yes. Kay mao ni ang gisulat sa langit no man pinagi gyud sa iyang tudlo. Munang dili basta-basta yano-yano nga sulti mga pastor nga wa nay sugo gihaguan sa langit ng amahan magsiling og sulat sa iyang tudlo gyud mismo niya. Yanohon nag-ingon nga wa nay sugo. Dili basta-basta na. Okay, andam ko diha Ma'am sa imo sa Isaias 42:21. Atong basahon kay ingon dito sulat sa tudlo sa iyang Pastor, excuse me, amahan. Isaiah 42:21. Okay. Diri sa Mateo 7:21, i-declare ni Kristo. Kung sa iyong 42, 42. verse 21. Sige. Atong basahon Ma'am Silin diha. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa ginharian sa langit kundi ang Kadtong nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga ato naa sa langit. Tanawa, deklarasyon ni Kristo pero daghang nag-angkon nga kini nga pundo ka tinukod kuno ni Kristo. Pero ang problema lang kung imo nang i-identify sa sulod kung sabaga sa mangga pa, tan-aw nimo sa sulod, bulok ang panit ra mo'y nindot. Kay diha raman sa gawas. Kay mabasa kay nalisto sa si. wala gyud siya motumong. So kini iglesia nga gitukod ni Kristo lig-on kay nga naman des bato. Ambot og nakakita namo og kanang bato nga gipusil na igos bato niya namatay. Ikaw lang nakita kag bato nga gipusil niya namatay? Wala. Bato gitigbas sa hait isunan namatay. Wala. Anong yun ani kay si Kristo nagtukod bisan pa siya. Iyon siya bisan pa ang kamatayon di kabuntog kay bisan siya nga nagtukod namatay kay man gipatay. Katumanan sa iglesia niya gitukod. Pinadaya ko ni Sudso, tanawa ako, namatay, apan buhi ako hangtod sa kanturan. O anina kanako ang mga yawi. Dili kay yawi lang, kung dili, mga yawi. O daghan. Muli karon nga, ang pagkabalaan, maoy ilhanan, maoy yawi, sa gingharian. Nga naman, kay sa Daniel 7:27, ang mga balaan, maoy giandaman ni ining langit ng puloy-anan. Balaan. So mo ang ilhanan sa tinuhan sa Dios kining pagkabalaan. Maukap na putagang atong kasarunggaan. Andam na to dan ha. Levitico 27:30. Kunya diya sa imo ha Ma'am Silen, ipalihok kog andam Malakyas 3:8 ngadto na siya sa 10. Lights. Dinata sa Malakyas kapitulo 3:8 og ngadto sa 10. Okay, murag mao gyud ni ron kay ato maning masgutan ron nga uban di ini siya kabahin di ini. Okay, dihata. Isaiah 42:21. nakapahimuot ka na kang ba tungod sa iyang pagkamatarong. Ha? Pagpadako sa kasubuan Yes. sa pagbuhat niini nga dungganan. Dungganan. Nakapahimot ka na kang Giyoba ang iyang pagkamatarong, ang pagpadako sa kasuguan. Yang uban mo yan ulit wa na isugo. Marami ko wa gyud magkalimaon ang iyong pagtuon og mahon. Ha? Ang gipadako ang sugo. Mauli ang gipadako. Kinhipot si Kristo nagtukod. Mo ni nga dako. 27 versikulo 30. Okay. 27. 27. Ito Malakyas. Malakyas 3:8 o 10. Kini ingon nga pag-ila niya, kay ingon siya sa Levitico 19:2, kamo magbalaan, ingon nga ako balaan man. So nga gianan di ay mao ang pagka-balaan. Mani ato ning tan-awon. Isip pag-ila sa iyang pagka-magbubuhat, mao ni ang iyang gisulti 27:30 sa Levitico. O ang tanan nga ikapulo sa luta, maingon man ang binhi sa yuta, mauusab ang sa bunga sa mga kahoy. Iyan ni Jehovah, kini maoy butang nga balaan alang kani Jehovah. Ang tanan nga ikapulo na asyuta. So di ta kay kiyas ani kay ni among asyuta.
Siya mo'y tag-iya, mabitaw ng ang gobyerno, mangayo po og kanang buwis dito, di ba? Muna si Kristo gibitik sa mga operasyon sa tarong ba niya? Sa man, eksakto ba niya nga mubayad ta sa kwan sa Ginoo, mubayad ta sa guan. Diya pat patanawa ko be, gagawin sa kuwan pagka siya, ihatag kang Caesar ang iya kang Caesar. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. So meaning kining gobyerno nato nga naay mga taxes, otorisado po ni sa Dios. Oh, naa sa authority. Pero ang sa Dios mao ning gitawag og ang tanan nga ikapulo balaan ni sa atubangan sa Ginoo. Muna hindi pwede gulaon niyo pala. Wa na ni si Ilisoriano bright man to. Ako saludar ko sa iyang pagka-bright dito lang sa mga minor na topic. Pero sa dito na sa mga major nga mao ang anggid sa pagkabalaan, daghan siya gipangwala. Di na sa si katikang kayo man. Kining tulo kaang sa pagkabalaan nawala gid siya. Nasiro gyud bisa kung saon. Pero daghan kay nibilib nakaron si Willie nga Santiago katong body niya kanhi nakita na ko sa YouTube. Naghimo na pug iya. Naghimo na pug iya. Iya na pong gipasayop si Ilisoriano murag nakamata na siya. Iya na pong gipasayop. Kumaon nga ang Biblia mutug-an gyud nato kumpleto. Kay kasagaran sa nitudlo bisan sa kapres may magwa na labot ang daan na atong tibok kabaturan nakita gid na nga tulo kumpleto gyud siya. Oh, mao ni nga kining ikapulo balaan di ay unya ipapareho kog andam ang sa imuha. Hebrehanon City 4. Atong basahon Ma'am Silin ang Malakyas kapitulo 3 8 ngadto sa 10. Makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa ni anak kamo nangawat ka nako. Apan kamo nanag-ingon. Sao na mo pagpangawat kanimo? Wa ni sila kahibaw Sa mga ikapulo. sa mga ikapulo o o sa mga sa mga halad. Kawatan di kay. Pero lahiman ang kawatan sa tuwa kay mangawat niya. Kita lang paagi. Pero wa ta kahibaw kung wa ta mo sa Biblia, ang ikapulo di ay balaan ni sa Dios. Nga naman kay pagpailang nga siya atong gitahod nga mo'y tag-iya sa atong kapital kay wala baya gyud kanang negosyo nga makaganan siya kung way kapital. Sa tanan natong buluhaton sama ni negosyo kayo ng Timoteo 6:6 ang pagka-Diyos nun adunay dakong ganansya. Sa ato pa di ay negosyo ang kinabuhi. Kung wa na kay ginhawa, wa na kay mabuhat oy. Wa na kay mabuhat. Muna yung ang Diyos, iuli ninyo. Kanang iuli, dili na atoa. Makapangawat ba ang tao sa Diyos? Yung sa nung pagpangawat, ang wak makahibaw, nangutan na yung tao. Ang ni sa ikapulo o sa mga halad. Ang ikapulo, iuli. Kaya di ato, pero ang halad, kita na'y magbuot kung pilay atong ihalad. Munang ikaduhang Korinto 9:7, Mas Pablo, ang Diyos nalipay sa mga gugmaong maghahatag na dili pinugos. Kana ay halad na kay imo naman na. Pananglitan nakay 1,000. Imo ning limpyo nga income karon si manaha. O Ginoo, ikaw may kapital ni akong iuli ang 100. O ikapulo. Ang ba yung dakuha man ikapulo? O man ginat ang ikapulo pagbaylo mo. Nakaron balihon na to. Di mas musabot kay di taganahan kay nga man. Siyam iya isaray mo. Ang Diyos na higugman na to. Siyam imuha, isaray akuha. Ug sa adlaw pang ipapahulay, unom imuha, isaray akuha. Permanente kita nakabintaha. Pero ang problema lang, kaya ang tao lagi, dili makontento. Asa nagsugod? Tanaman si Eden, di ba ingon ang Diyos nga, kining tanan kaon ninyo, gawas lang anang isa. Pero kaya ang tao di mo kontento, mamatay na lang nga, naapagid sa daghang mga handong. Ginoo, ayaw isa to kukuha, kay napakoy project na kuhan. Pagkahuman ato, Ginoo, napag... Pirte, anong na-experience na ko sa una, nangayo ko bay. Pagkahuman, mabasa, magkukulan, abugan man ko. Ngayon ko na ay makina, nakamotor na ko. Pero karon di man malaris, naghandong yapon ko.